lang hilin eh. Madung buntag tanan, salamat Ginoo siga naglagit karon di ay nagfokus ang badag mamalagi niya og makauli kun misang bahay dito ko mahimo og di ko makapahimo og gagmay tinda lahi na mo jud ang fokus Cortis kay sa lang bahay di ko kalugar ang paghimo og arga karon ganamalay ko sang pamudo paghuwat no muli mo ko tos upaw mamatulis niya ang adlaw nga nailad lagi ko arang pagkailad kay ingon man tong bisit nga igsoon nga magpahatod og budbud mo to naghatod ko budbud natingala man hinung ko naghatod ko budbud kay sa bayang gihatdan sila wa man pasilay wa may tawo wa man tong tiguang nga na si nanay nagwat-wat ko mo dito kay siguli tadi ay sabotahe din nila nga mulis upaw si Siri Ulrich Hentong mo ay pang upaw gikas Manila kadong Cebu to Valencia na pod sila nag-uban mo itong masurpresa lagi ko pati survey probinsyana mo pod magsaba kaya bawa malay sila nagkita namin sa Cebu mo to karon lagi muli kuno to karon timing pod ako nuli na po ko ikag paglaran mo nang maghimo ko og kamuti turon na nagamutan ng gimix na ano sing gibanggod nga nag-condense wala man kakita sa pagkuha kay dahil nakasound sa so karon taliat ra ko balot nila og rapper mo niya rapper ang pakon magulat nga magkuhan kong upaw maghuwat kay mga tupo ko ron og kuhan health center awaling kalit ng gabi wala ko makatuyo mag-angli ko sa pagkukubo sinaamar akong doktor sa aming health center kasi nanay sila Ali napakuan man kaya na napapick up upak sa day ko kuan ang pira-pira ibarot na din yung kos kamuti pinanggod na kamuti birthday ko og kuan belated happy birthday na sa ahang pinakasgang gagaw diha sa San Isidro gapon pizza 28 og nilim happy birthday dong sa gagaw happy birthday naman yung duha ayo ako nakasignal gahapon may gagaw na sa Isidro nga pinakasgan wala yung ginakasgan o mga malumong kasing-kasing saan na siya si Nora Bernaldez Tudaso pindiha madam hati lamang ko og mas ako nimo pa balikan diha kanya makakita andam ra ko buhat ako sa message hanap yung rapper nga sa tapakon mali maghimo-himo kong tinda o magsibahimo na po kong sibutsi sa ano ko ang pamudo ang pagunanaan kay ang kamanan nagkalan sa kilid bisig ni init na bisig ma sila to duba na tong mga
Tagbot ng niyang pasan. Kaya, mamutang pala ko kabuno po. Pahag. Matanong. Ang mga buwak sa kilid. So, alam lang ang mga tanong pero yung bisaan. Bilang huy dito kung karlanan. So, ito na kano mang kung init na magtanong kung itong karlanan dito. Makilid. Hindi po ko lakaw pero murag relax ako kay murag ang likod. Ilap-ilap lang pa niyang likod. Ito mauhang gapirahan at bangsang gapirahan ba nga nun kalit man gabi. Kalit daw gabi. Murag dahil mo kasay na ba mo? Ano yung murag mo santo? Yung hawa. Saan sad ikman tapos hang kuan mega pag nabay duty ron doktor sa sentral para ba ni tapos aghang kamuti ron ano pa ning haloton karon kadaod kaya ning hatod ito sa sentro ito naghang turon dia di ako sa kahang gamay gagamit kay kamera man ni Yan na, ito naghang taron 32 ra kabuok. Ano na laman ni? A few moments later. Pau. Oh. Kisa man na? Tawa to kasi matuto ito. Oh, kasi ito. Ha? Ako nga, tatay o lolo? Lulo. Kung tuloy kasi kita likod. Amin good mini agos merkado la turo mis pusing kay Nagapong saging. ban gamuro magalepad wa man Nakakita. ha Bago ba hindi nakakita? Lingkod do dyan. Hindi, maaahal ng kuhan. awag mga tao may nga man ni Anang bay. May ibig lagi. Ajo, video kay. Pakitan ta. Kita nakadaan. Medyo pa lang. Namlagay motor. Iya ko ay motor. Ni, Ay, nabangan raw na silingan. Kaberto? Di, amang gagaw. nag-drive dati sila na yun Ina. Drive ko na. Iro. Nini na iro paw. Nini na. Hala. Nini na. bagus pa lupa Mag-drive ba ito Valencia? Nakakorta naman lagi. Lah. Kaya mag-drive mo. Mag-drive sa motor kung sa Valencia sa upaw. Ano. Mati ma. Ayo sa minay, kami dyan. Mantay ka na si Dis. Lah. Hah? Diyan ang prinsesa ni abot na. Malang pa abot.
Hindi ito magkukortes, ni uli ko na rin kadagi prinsesa rin. Mabot na rin kasama. Na ikaw king di ay niya. Apit ako ma-queen guys, og dadunon ko. King and queen na din Di sila. na ako prinsesa. Mara pa ni prinsesa guys, nakugihan mo lihot. Abot. Di ba prinsesa maglingkod naman na? Ato kay makita gang kuan sira to ah. Ito hindi naman guna. Ano guna tinuod di mo. Kuan lang. Gusto manong. Agamang plato guys na Baka bukong platong karaan. amang plato karaan na kaado ni. Diyan, makita sang baso. May platong ingan ni kinahanglan na napoy apo karon. Di ako nakaabot ko guys, pero pa ko naman dyan. So bot pa sa bot antik na day ko. Ako po guys. Hilas miri mga anta. Ilaluto ha di na saging. Hi ate Gaga ug ate Hilas miri na ba kay di mamutang. ate Mime. Ito may kuante ay si paglunes. Ay BQ di ay awo na grocery miss. Ay si dito sa BQ kanay palit ni gasoline. Ya, Ako mong mata matingal na motor sa sud. ay motor sa sud guys, ay motor dali ra sahon. Andag makawat, para ba din tag-ija. Mapitas pero kami nga waling tambay dani kay halot lang balong kabon kay ilang baboy kung siyang mamagi kawat. Uliso, ito nunon. Ako na dahil ko na to. Buhi. Hindi, ilang mamagi kawat ang baboy. Lalim to sa gapon. Hindi ka nagkasutigan. Mga nakaya. Mga dapat pa oh. Sirin magdo ha. Ay, di na tagdahan si Maya, kaya tambok na to. Ito pa. Kami kadog. Lami man ay Pasalubong pag ni nanay nga sudan. lami man ay pag barbecue sa Itong kawali barbecue. Gusto ko na. itong kawaling busok mo na yung ko ganito kay baboy. Paksiw. Lechon paksiw de guys. Kauna pud pag uli na ho dapat lechon kay nakaabot ko sa lechon ni Kiyakil, gi-rep ni Miyay o gi-freezer. Alam, Ito miya, yung tukulit. dahil ito kulit ni Miyay. Pa makikibilin mo. Miyay, agahang tubleron na puti ang color Miyay. Dito bilang puti. Nabitaw, matay nga nahan. Diliwa kami. Ang libagan man. Ano? Ano ang makit angko? Imo ito sa itong istorya ba nga. Tapos minda. Pasahero ko ng jeep. Hindi naman ko ng pasahero ng reklamo kay nangingag ko ng bahong buwad. Bahong sirang buwad. Hindi, nangingi ko ng pag-driver. Ito mundo. Yung tamang level. Nangingi ko ng pag-driver, nangingag. Taguay po ng inyong buwad. Wa man gulo ni, wa man guy. Buwan. Sakay nga nagdaog buwad. Hindi mo naman nanimahong buwad. Daman dyan ko na nagsayal ba. Hungaw dito. Hungaw-hungaw. Da. Maday kuno to yung nanimahong buwad. Ingan mo kuno pag-driver. Sag di lang man ang bahong buwad. Kaya mara ba na kinaham ni yung mga laki. May ba ako na nagbuwan? Ayun ko na pag ibang pasahero. Ligo po mo. O paghugas po mo. Kaya nanimo, lagi ko ng buwad. Bawal siya pa ligo. Hindi na dito buwan. Kung mo ko na buwad. Ngayon lang itong buwad. Paborito Kaya na ba mara ninyo? kinaham. Hmm? Paborito itong ini. Ken? English friend. Ang kanyo? Hindi mo? Ang kanyo? Hindi. Kaya nga na din na sila wag da kag uyab sa inyo. May ano ka mga hatad.